Lapu-lapu City Market Administrator Maria Elena Caballas mitataw nga luwas gikan sa African Swine Fever virus ang mga karning baboy nga gibaligya sa merkado publiko sa Dakbayan. Kini human ang nanggawas ang mga pagduda nga namaligya sa ubos nga presyo ang usa ka stall sa karne nga nahimutang haduol sa hagdanan sa merkado. Matud sa Market Administrator, may kasabutan ang mga vendor sa merkado nga uniform ang ilang mga presyo aron walay uhalay. Nasayran sa RTV Balitang Bisdak nga bag-uhay lang nakapwesto ang hisgutang stall sa merkado publiko. Suwayan unta sa Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa tag-iya niini apan mga tindera lang ang naadidto. Mauman ni siya ang na-issue no nga barato. Nag-conduct yun og meeting sa City Hall together with other meat vendors. Unya dili tinuod or we would like to deny nga naay nagbaba sa iyang presyo. And definitely dili pud tungod kog ASF or infected sa African swine fever ang atong karne. Every meat man god namo guna sila meat inspection certificate kanang COME certificate of meat inspection kung amo lang tan-awon kung unsay date of production unya asa ang origin.